Samtang sa pikas bahin may katropa na itungod sa cellphone sa rescuer na hangyo nga munaog. Kalabot ni ato ni Saka siguro poste may katropa. Ato ni Siron pinagi sa report ni katropa ang Benji Talisik. XFM Report. Yes, katropa Benji. Yes, katong pagiging ko ng kanang kulit tower ang gagisakaan o kanang gisaga kini mo og 36 anyos sa nasa to paggawa kani pag hapon kanang pagiging kini mo og ang kini mo lalaki nga bisag ka sa ibabaw sa agi banabana nga budget ko katiil nga ginas-on nga tower sa NGCP misugot lag nga munaog human nga makita ang cellphone nga doon hulagway sa babae nga sa pagtuiyak-uyap apat ang maong cellphone gipargiyaday sa usag rescuer mato ni FO2 Andro Tangpo sakop sa Special Rescue Force code SRF sa Mandawi City Fire Office nga sa pila ka oras nga negosasyon sa 16 anyos nga laki nga ilang girescue human kini bisaka sa tower dugan itong ko nga subay sa gibutyag sa biktima nga doon na kini problema kuman mag-away sila sa iyang kapuyo maog nangita kini o gapagi nga muna og kini kay ani anang una ni hulga pa nga mabiktima nga mo ambag ka tumagiki sa ubos kud mudol ang taga BFP gani ang kini mo biktima pila ka tumikini gani tungtong sa Mount Tower hangtod nga sa ilang padan nga negosasyon misugot kini mao nga mangistorya sa iya gagapuyo pilagi sa cellphone may kuha si tungko og cellphone may kinaus ubos og dihang nakita sa biktima sa hulagway sa nga ana sa cellphone kaning gibutang sa iyang ilikod sa cellphone bagigi may kuha Chris Bepi apan wa magtuo si tungko kay ang cellphone diay nga kato iyang gida dili to cellphone sa laki apan cellphone sa viewer moto nga murag grabe katawa sa ni tungko kay sa So, murag nalipat tungko na sa hulagway ang narito mo to ga napasalamat po sila nga ami naog og ginamit ko yung panaog nasiran nga moabot sa duha kami si duha ka oras ang negosasyon sa kini og biktima mga misaka sa moog tower sa kasamtangan ang gindala una sa ospital aron mahatagan og first aid ang moog nga ang kining bata ang moog sa anyos kay ang gulagway nga wa kini kaon nga misaka sa babaw kag inang buntag hantod nga na discovery pasado laon ang tagta sa hapon katubang gigi katupag juban mo ka ng atong pag-update kay Brasaba sa rescue sa mga sakop sa BFP o City of Mandawi kaning disaster risk reduction management personnel o gubampo sa mga barangay mga rescue nga miadto sa mga lugar. Katropa ay magkalimot sa paghaplas gunay sa Santon Herbal Oil magatabag kini labi na katundo ni mga kining pamaol sa kalawasan sige ba mong hawag sige ba mong likod hala iabag paghaplas sa Santon Herbal Oil hini mo sa Yasto Health Incorporated mapalit sa parmasag botika sa iyong lugar. Alang sa Negosyo Pilipino para sa Pilipinas yung katropa Benji Talisik Extra News. XFM Report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.